Yes ma'am, gikan sa Miss Secret of Fire. Yes po ma'am. Dara ma'am, imo nga daw ni. Picturean kita ma'am. Hi guys, so karon nga day, birthday din ni Ate Eva. So wala mi kabalo kung wala siya nag-post og +1. Actually nakapangutan ko sa iya last time. Nakalimot lang kung karon na ito. So karon nangita ko og hatag. Kaya ba ko kabalo jud. Oh my god. How? Wala man lang, di man lang mahimong special yung birthday, so hindi pwede. So nangita ko og kabuhatan og money bouquet. Kaya meron itong ibutang, akong ibutang og cake. So mangitas ako sa online. Di na natukos ko kung tingog pinasi Ate Eva sa gawas ng laba. So ato na to sa Ate Eva, paggawas na ako sa kwarto, nasakpan si Boss Marky, nagkaon. And tora si Ate Eva ng laba, pinasekreto lang na akong video guys. So after 1 hour, naabot na jud, and thank you kay Kuya Ryder nga ato ang kasabuat. Wala kabalo sa Ate Eva, abiniyag ako alang ng parcel ang niabot. So wala siya kabalo nga para din na sa iya ha. Yes ma'am, gikan sa Miss Secret of Fire. Yes po ma'am. Dara ma'am, imo nga daw ni. Picturean kita ma'am. Dara ma'am. Dili ka na ko? Puro na. Sige mo hani gikon. Dili, imo nga. Secret of Fire mo na ma'am. Ang picture mo ni mo na. Yung Ate Eva, ay nari kay secret admirer. Bukon ma'am. Nasa Secret of Fire ma'am. Ay di ay, wala nagsabak kung kinsa napadala ya? Hala ka. Picture ko ma'am. One, two. Hala. Okay na ma'am. Salamat kayo. Hala ka. Salamat. Ina siya, salamat. Bayad na na ya? Abi na kung siya pabayaron. Mo gani. Ah, libre na di ay. Okay na ma'am. Salamat. Salamat. Hala, kuyawang Ate Eva. Uy. Hala, kuyawang Ate Eva. Hala. Ah, tinggal letter? Wala. Nakatuhod po din no, nagatod no? Salamat god. Dito tayo. Smile, kita picturean na kata. Ay, bakit may pangalan ng cake? So, yun siya. Tingnan ako po itong malat. Nasi secret admirer, James. Gani. Ako lang to James ang kwarto. Look, yawa, Ate Eva, na ba signan ni sulod ba? Signal letter. Tingnan ba po good. Hala, yawa Ate Eva, uy. Viewers, Sana all. James, no? Papaila-ila po dukin sa pugang. Smile. Smile, Kay. Ganyan. Pinakasabang ko siya. Sa pinita na ako, dapat signal pangalan. Kani. Ang Sa lahat, kabilan sa siya secret admirer. ang blanto lang ako bang kwarto. Pila mo na ito. Pero ay First time ko, anak. first time jud na. Grabe, salamat sa imong secret admirer, Tay. Salamat. Tama sa ang cake, di mo signal yung pangalan. Hindi ko kon kon. Ang Vince Wente. Bill sa karin ka lagi. grabe po si Uncle Maka. Gani. Manugod man. Pati-kati ka siya, balik siya ang secret admirer. Yun siyang ingon. Gikinig na daw sa Ate Eva siya secret admirer. Ano, binigyan ka ni Sir Jai, patike. Ay, ang dami Ate Eva ganina katawanan kayo. Wala lang nagpatubang para secret ba? Sir, yung kasi secret admirer ako. Makalimtan na unta na nimo si Kuan. Ano ko si Edison?